Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kaigsuunan sa Islam, daygon og pasalamatan nato kanunay ang Allahu subhanahu wa ta'ala. Higala igsuon, ani na pud kita karon nga diin magahatag kaninyo og dugang kinaadman sa ato ang pagtuo. Mga kaigsuunan, usa ka hadit ang ato ang pagahisgutan karon higala igsuon, hinaot nga dugangan pata sa Allah subhanahu wa ta'ala mga kinaadman nga diin nga wala pa nato nahibal-an higalaygsuon. Usa ka hadit higalaygsuon, dunay usa ka sahabi kauban sa propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nangutana kaniya, "Ya Rasulallah, qul li fil Islam qawlan la as'alu anhu ahadan ghayraka." O mensahero sa Allah subhanahu wa ta'ala, isugilon kanako ang butang nga wala na ko'y lain pangutan-an ini gawas kanimo. Mingon ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Qul amantu billah thumma istaqim." Isulti, ibutyag, ilitok nga ako nituo kang Allah subhanahu wa ta'ala og pagpakatulid. Rawahu Muslim. Mubo lang kining hadit higalaygsuon. Inshallah dunay mga kaayuhan nga makuha nato niini higalaygsuon. Mubo lang siya nga hadit. Mingon ang propeta, isulti nga nagtuo ka sa Allah subhanahu wa ta'ala og pagpakatulid. Allahu akbar. Unsay abot pasabot niini higalaygsuon? Una higalaygsuon, makita nato dinhi no ang mga sahaba ang kauban sa propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makita nato kung unsa sila ka porsigido, unsa nga pagpaningkamot ang ilahang gibuhat aron lamang nga makakutlo og kinaadman ngadto kay propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam aron ipanginabuhi ang Islam sa ilahang tagsa-tagsa ka mga kinabuhi galigson. Allahu akbar. Subhanallah. So unsa kadako nga kaayuhan higalaygsuon no? Mao katong una higalaygsuon, ang pagpaningkamot sa pagkutlo sa pagkuha og kinaadman sa Islam. Ikaduha higalaygsuon nga kaayuhan nga makuha nato niini nga hadit, so dili igo nga ang kinaadman nga walay lihok higalaygsuon. Subhanallah. Kinahanglan mag-uban kana, nagtuo ka sa Allah subhanahu wa ta'ala, gituuhan nimo ang Allah subhanahu wa ta'ala dunay mga sifat kining mga maanyag nga mga pangalan ng Allah subhanahu wa ta'ala, angay na nimong tuuhan og kinahanglan pod nga makita sa imong buhat higalaygsuon. Subhanallah. So with action siya, nagtuo ka kang Allah og gibuhat nimo ang imuhang kinaadman, imuha siyang gipang kinabuhi higalaygsuon. Kay ina naman ang Islam, way of life higalaygsuon. So kinahanglan nga i-action nimo aron nga ma-apply nimo sa kaugalingon nimo ang Islam higalaygsuon. So mao kanang Islam no, nga kinahanglan nato nga dili lang ato ang pagalitukon, ato ang makakutlo kitang mga kinaadman, ug dili lang nato buhaton. Sayop ka na higalaygsuon. Kinahanglan makita sa ato ang mga lihok higalaygsuon. Ikatulo, mga kaigsunan sa Islam nga makuha nato niini nga hadit, angay o kinahanglan jud nga magpabilin ang pagsimba, pagyukbo, pagpaningkamot, pangalagad nato kang Allah subhanahu wa ta'ala hangtod nga abtan kitag kamatayon higalaygsuon. Subhanallah. Bisan pag-unsay dangatan nato, bisan pag-unsay niabot kanato higalaygsuon nga mga pagsulay kana, mga balatian o unsa pa na diha higalaygsuon, dili gihapon nato putlon ang atong pagsimba kang Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. Aron ang tabang maabot kanato higalaygsuon. Unsay ingon sa Allah, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ayaw kamo kamatay, ayaw nin sagdi nga kamo kuhaan sa kinabuhi gawas lamang nga kamo
mga magtotoo, mga Muslim. Allahu Akbar. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yakin. Simbaha ang Allah subhanahu wa ta'ala hangtod nga abdan kag kasiguraduhan nga mao kining kamatayon higalayson. Subhanallah. So ang pagsimba sa Allah subhanahu wa ta'ala makanunay ka na higalayson. Hangtod nga ikaw matigulang, hangtod nga ikaw mamatay higalayson. Allahu Akbar. So mao katoy ikatulo higalayson. Ikaapat nga kinahanglan jud sa usa ka Muslim, sa usa ka ulipon sa Allah subhanahu wa ta'ala ang buhaton niya kung unsa man tong gisugo kaniya sa Allah subhanahu wa ta'ala, paningkamutan niya o paningkamutan pud niya nga likayan niya katong gibawal kaniya, gibawal kanato higalayson ato kanang pagalikayan kutob sa atong makaya. Subhanallah. Ikalima mga kaigsunan sa Islam na makuha naton ini nga hadith, no? Ikalima nga angay jud kanato nga ato ang i-check o atong check upon ang atoang kaugalingon. Ang atoang pagtuo sa Allah subhanahu wa ta'ala. Mabatian nato higalayson nga kung kita perminti na tag kining kasipyat kada adlaw na lang, perminti na kita malit sa pagampo, pagsimba, pagsala, duna nay kining diferensya, duna nay depekto ang atoang pagtuo kang Allah subhanahu wa ta'ala, ang atoang kasing-kasing galayson. Subhanallah. So kinahanglan angay kanato nga atoang i-update, i-renew ang atoang kaugalingon, ang atong iman higalayson aron kini nga mukusog ang atoang connection sa Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu Akbar. Sign ka na nga ikaw naa sa tulid. Subhanallah. Ngadto sa Allah subhanahu wa ta'ala. So kung ikaw nibiya sa pagampo, sa pagsimba kang Allah subhanahu wa ta'ala, nga sa dihang niabot ang mga grasya sa Allah subhanahu wa ta'ala, hinaghinay-hinay pud nga nabiyaan nimo ang mga wakto sa sala, oras sa pagsimba, hantod nga nalit ka, subhanallah, higalayson balik ang Allah subhanahu wa ta'ala kaysa tinuod wala na ka sa insakto. Subhanallah. Qul amantu billah thumma istaqim. Nagtuo kang Allah subhanahu wa ta'ala, isulti nga nagtuo ka kang Allah subhanahu wa ta'ala sa kasing-kasing nimo ug pagpakatulid higalayson. Itulid ang imong kaugalingon. Subhanallah. Busa mga kaigsunan sa Islam, alhamdulillah ang mga giya o ang mga pamaagi sa propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam bisan pag siya wala na dinhi sa kalibutan ni galigsuon o niabot paghihapon kini kanato, pinaagi siyang mga sahaba, pinaagi sa mga nagsunod kanila higaligsuon nga mga dunay mga kahibalo. Subhanallah. Alhamdulillah. O ipanginabuhi kini nato higaligsuon hantod nga kita kabsan sa kinabuhi higaligsuon. Hinaut nga duna kitay nakutlo nga kinaadman sa ato ang tema karon higaligsuon, pangayoon nato sa kanunay sa Allah subhanahu wa ta'ala ug dili nato niwad-on sa ato ang mga dua, sa atong mga pagampo nga iya kitang lig-unon kita sa Allah subhanahu wa ta'ala sa ato ang din higaligsuon. Subhanallah. Kay wala kita kabalo higaligsuon nga unsay dangatan nato ugma karon o unya higaligsuon o pila ka mga katuigan kita kusog kay ta kang mag-ibada karon higaligsuon. Wala ta kabalo sunod tuig unsa pa na diha nga unsay mahitabo sa ato ang iman. Pagtuo kang Allah subhanahu wa ta'ala, busa pangayoon nato kang Allah subhanahu wa ta'ala nga iya kitang lig-unon. Allahu Akbar. Kutob diri lang hinaot duna kita nakutlo nga kinaadman. Barakallahu fikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.